a merciful God, He is a loving God, and He is a revenging and wrath. Siya manimalos o nag-andam siya og kapungot mo ning giingon ni Nahum. And He reserved the wrath of His enemies. Nag-andam siya sa iyong mga kaway. Kinsa man to iyang mga kaway katong wala Dios dilyo ikatong na may mga Dios. Katong mga Kristohanon nga nakaila Ginoo. Kunang sa napulo ka sugo ang ikadua ingon pa niya, do not take the name of the Lord in vain. Ayaw ninyo dala ng ngalan sa Ginoo nga kawang lamang nga gitawag kamo Kristohanon, mga pastor, mga mga worker diya sa Ginoo, mga leader. Unya mingon na nang mga di kamo nga iya sa Ginoo. Ayaw na ninyo pasipadi kay ang usa ka butang nga dili pasaylo ang kanang pagpasipad. Mabito na importante nga din kita na knowledge sa Ginoo kay pag-abot sa panahon nga din ang Ginoo mag-ilis na ganita mailis ang kay naman kay lako. One thing. Mabito na nga usa ka butang nga din kita mangalagat sa Ginoo with knowledge. Mo na yang gingon dinhi kay siya manimalos manggod. Mo na nga din kanang iyang pagpanimalos mo na kung gingon ninyo kung inyong sabton na to kanang great tribulation nga iyang gisulti, that is panimalos sa Ginoo. Kay ngano man iyang panimaslan abi nimo kitsa iyang panimaslan. Mo bitaw na kini atong gibasa nga din sa diya nga tapuson niyang kalibutan atong unang panahon karon pod matapos tapuson niyang tao karon ang kalibutan nga iyang tapuson dili na tao. Ngano man tungod sa gitawag og abomination. Isa sa mga ilhanan diri sa Matthew chapter 24, ingon pa ni Jesus Christ, when the abomination that maketh desolation is spoken by prophet Daniel. Manang gingon, pasabto na ng mga magwawali. Pasabto na ng mga tao. Kanang abomination ba? That make it desolation. Abaw mo anang make it desolation? Abi mo sa Bible, nagprophecy nila daan ang mga tao na himong astray, na scattered, ang last, na desolate. Kanang astray, nangasalaag. Kanang scattered, nagantipulaag. Ang desolate, mo nang gingon, nag-iyahan na nag-asag ato. Kay tungod sa abomination that make it desolation, kanang mga abomination, mo na makahatag ka na to og desolation. Mo nang giprapisi sa Ginoo, mo nang karon mga tao ron. Mga dagkong sa simbahan, gamay na lang. Di ba balaod na nga pila na ka percent? Do you think na sila nagtakop pa karon? Wala na eh. Ano ni ang tayong nagingon ni Jesus Christ, nga giistorya ni Propeta Daniel, there will be a abomination that make it desolation because the daily sacrifice will cease. Kanang adlaw nga natong pag-sacrifice, unsa man ang daily sacrifice, kanang ampo ba, kanang nagaprita kanunay, kay kanang prayer mangod is part of the sacrifice. Mo bitaw nang ningon siya, when you give, or when you bring the gift into the templo, and you remember that there is one hit you. Manang gingon, leave your gift and turn to the people who are kanang naglagot nimo and pag-reconcile ito. Kung siya nasuko, pangay pasaylo. Kung ikaw nasuko, pasayloa siya. Kung siya nasuko, manang gingon, pasayloa po siya. Manang gingon, kanang nasuko sila, munang gingon kalimti nga din, dili na ka masuko nila. Munang gingon, forgive their sin as we forgive our sin. Munang gingon, mag-ampo ka sa Ginoo muna, before ka mo ani dinhi, pangayo yung pasaylo, aron ikaw mahimong huli diri. Mabalaan ka diri, kaya di ka pasayloon sa Ginoo, kundi ka manghatog pasaylo dito. Muna, one of the kanang gift nimo is, kanang daily sacrifice is kanang prayer. Nga sa diya nga mahulong na ng daily sacrifice nga dili na ta pa ampuon kay ngano man ko. Great tribulation na kabaw mo sa ng great tribulation such as the world began. Mo nang gitawag sa revelation nga sa diya nga moabot na gani ang mapintas mananap, ihulog na sa Ginoo dili, musulod na siya sa hari. Kung kinsa nang hari ana, wa ta kabalo bisag kinsa nang nanagda, basta ang giingon ni Jesus Christ,
there will be a great tribulation kay kining gisudlan manggod sa mapintas nga mananap kanang gitawag the red dragon, the old serpent, the devil, the Satan ingon pa sa Revelation. Musud na sa usa ka tawo nga di kanang tawhanan na wa ta mahibalo basta mahibaw ara nato na kung moabot ang gira kung kinsay mahimong madaugon diri sa gira mo nang dunag gira. Kay kining great tribulation is the last money. Ang second to the last is ang third to the last. Mao na ni ang ato ang panahon ron pandemya. Mao ning whole world. Nga, ang ikaduha ini is gitawag og kanang war of the world, the third world war. Ug ang ikatulo is the world order. Mao nang giingon the one world order, world na mahimo ning mausalag kay nganuman doon namang giingon giprapisi sa Ginoo nga din doon ay maghari diri within nga 42 months lang siya gitugutan sa Ginoo nga iyang pagabuhaton alang ni atong manang giingon nga mga wala naning kamot ba iyang pangmarkahan ang mamarkahan bisan pagbiri ilik iyang matong madala mo bitaw nang mas maayo pang wadaw ta kaila sa Ginoo kaysa nakaila ta sa Ginoo kay nganuman ingon pa ang pulong sa Ginoo, in my name, you will be killed. In my name, you will be tortured. In my name, you will be prison. In my name, muna, mga tanan, mga Kristohanon, mag-antos ini kung sila makaagi ining great tribulation. Bisa pag unsaon mo nga di ka magpamarka, patyon lang ka. You will be killed kayo ka nagpamarka, pero dili na ingon nga din ikaw, kayo ka ni dawat sa marka, maluwas na ka. Which is nga ang Ginoo, naman ni malos lang sa mga tao. O bitaw nang doon ay gingon dito sa Hebrews, how much more you supposed to be the punishment of those who insulting the covenant or the blood of the covenant. Katong nag-counted nga ang blood of covenant is nothing. Who despise, nawala na akong record ba amot nga nung asa to, napilit siguro dito. Pero banan to ka, ako na to isulti ninyo. Ang ato isgutan ron, ang great revelation. E mo na yung gingon din kay there will be a great tribulation. Mo bitaw nang magbantay gyud ta karon. King ano, moabot man lang ni. Ay na mo kabalaka nga di nang panahon hapit na mo bitaw nang wa na po naning kamot nga maday ko bayo kung mga butang wala total mga wala man yung tanan. Mo bitaw nang mingon nga ibilin ko ra man ning mga butang. Ano maday naning kamot kung ako'y butang ibilin ko ra man ni. Mailagwa ka na dikit yung pasing-kasing anang butang kay where is your treasure is your maybe also ingon pa ni Jesus Christ. Kung gihimo na nimong treasure, giimportante na nimo nang butang, mo nang naningkamot ka, ay mo kasing-kasing tuwag yun dito sa Ginoo. O bita na ang Colossians chapter 3 verse 2. Set your mind on things above, your affliction on things above, not on things on this earth. Mo nang gingon niya, ikuha na imong pagbati dito sa butang sa langit ba? Unsa man butang sa langit do ang Ginoo hapit na mo balik? Mo na sa kabutang nato atong pagabuhaton. Kinsa may muwali ini be? Kinsa may musulti ini? O bitaw na nga mo wali gyud ko nimo, mangisog gyud ko ninyo, bahalag di mo muto basta mawali lang nako ning kulos sa Ginoo. Kay ngano man ingon pa ni Apostol Pablo, alaot daw siya kundi muwali. Ako magwawali ko, mas alaot ko kundi ko muwali ini. O bitaw na nga din kita wa ta mahibaw. Ingon pa niya din sa verse 39, sa Matthew 24, verse 39, and knew not until the flood came and took them all away. So shall also the coming of the Son of Man. Bausa na ang pagbalik sa Ginoo nato ha. Wa sila masayod kung kanusa niabot ang flood. Nya watan nasayod kanusa nimo abot ang great tribulation. Pero dunay ilhanan mo na humingon ninyo. Ang third to the last sign is kaning pandemic, no? Mo nang giingon niya dito, di kanang mahitabo daw ni, this is the beginning of sorrow. Bisa pag mahitabo ni, dili pa ni end of the world. Kundi this is the beginning of sorrow. Sinugdanan na ni sa kagulanan kay di na takalaag, di na takasuroy. Mga Kristohanong giwarningan na niyo, di na mo kasuroy, di na mo kalaki ngano man. Ingon pa sa isla, this is a little space of grace, a extension of mercy. A little revival na lang ni, mo nang gingon niya nga little space of grace na lang. Mo niyang gingon din hinga din kita manikamot yun ta kay ngano man. Mo nang gingon kay ang pagbalik manggod sa Ginoo sama sa flood
that came and took them away. Mao sa nanganak sa Ginoo. Mao nang gingon nganong wa man sila kay balobe. Why they know not know? Because unsa pa man? Kaon pa more, suroy pa more, inom pa more, oh, nadyo. Minyo pa more, ako lang ning gigpang ba interpret na. Mao man ang nitabo nila. Sige kaon mo na nga di mangita pa mo pagkaon mo, mangita pa mo kwarta ro makakaon mo. Kung naay maabot, sige, trabaho lang na, pero remember your heart is nag-after gina sa Ginoo. Balag nagbuhat ko ka, ito na, doon na may unong kaadlaw nga gipagbuhata, buhata lang na, pero imo kasing-kasing ba og nang huna, nagpaabot yun sa Ginoo nga kanus-ag yun ta, ilisan na to ang lawas. Kaya nga naman, there will be a great tribulation lagi. Kapaw ba mo sa ng great tribulation? Ako ni ipabalo ni mga kung ning makabato ni ng great tribulation. Ang revelation, naghisgot ni sa great tribulation. O kinsa katong makapil sa great tribulation, mao ni ingon pa sa revelation. Chapter 6. Mao ni ang fifth seal, kanang ikalimang silyo ba nga dito sa nakita ni John D. Bilab, dito daw kuno sa langit sa iyang damgo, doon ay mga silyo. Kunya ikalima niya, ikalima lang niya kung iisgot sa inyo. Giablihan ang ikalima nga gisilyuhan, nga gisulti siya, nga mauning mahitabo sa kalibutan. Sa verse 9, chapter 6, Revelation. And when he had opened the fifth seal, I saw under the altar the souls of them that were slain for the word of God and for the testimony which they held. Kaning iyang nakita nga mga tao nga din mga kalag nangamatay tungod sa pulong sa Ginoo. Mayroon tag mga matay ta tungod sa pulong sa Ginoo, pero mga matay ta sa sakit ug sa pandemic wala na ni gisulti dinhi. Basta katong nangamatay nakita niya mga kalag nangamatay tungod sa word of God and for the testimony which they held, nga tungod sa ilang pagpadayag sa pulong sa Ginoo, nagtestify man gud sila. Di pwede nang ikaw Kristohano niya wa ka gigani ka testify, wa gani ka kasil sa pulong sa Ginoo. Kunya mingon ka kay usahay man gud gitudlo sa mga pastor is for to me to live is Christ and to die is gain. Kanang namatay ingon ni Apostol Pablo kanang tungod sa pulong sa Ginoo, pero kung namatay lang ka sa balatian sa mga disgrasya diha, na which is unta ang Ginoo mo ay magpanalipod nimo, which is ang Ginoo naghatag nimo life, eternal life, life not pass by death and come into the judgment, kanang life nga everlasting life nga din mao na atong lahot tayo aron madawat nato ng reward aron gayon ang iganti na sa tuwa. Mao na iyang giingon dinhi, because of the word of God and for the testimony which they held. Sa verse 10, and they cried with a loud voice saying, How long, O Lord, holy and true, dost thou not judge and avenge our blood on them that dwell on the earth? Tanawa. Kung niyang gingon, ug dunay dakong tingog nga nagaingon, the loud voice, saying, hantod kanus aman Ginoo, o balaan, o tinuod nga Ginoo, nga kini mahitabo nga ikaw maghukom ug manimalos sa among dugo nga nagapuyo diri sa kalibutan. Kay nga naman ang Ginoo nanimalos na di ay ining mga tao nga di iyang gihukman tungod sa dugo sa mga nagpuyo. O matod pa niya, dugo nila daw sa mga magwawali ba kining mga tao nga na-slain nga nag-testify. Kung ato ning sabton, that is mga prophet o mga kanang disciples, great disciples, mga propita, mga priest, mga sacerdote atong una nga gipamatay nila. Kuna iyang giingon how long daw kini iyang buhaton nga matod pa niya i-judge niya o i-avenge nga ang dugo sa mga tao nga din on them that dwell on the earth, katong mga kuan sa mga tao nangalagad sa Ginoo nga nagdaog-daog gani. Muna nga gipanimaslan to sa Ginoo hantod kanus amang to nimo panimaslan Ginoo. Munang gingon na doon naging panimulos sa Ginoo ni ato mga gitawag ug kanang
daog-daog ta mo bitan ang ningon bulahan kamong ginadaog-daog di ba gipanmasamasan ginalukos tungod sa kungalan. Anong tungod sa kungalan ha? Nga matod pa niya nga nagwali kanang pulong sa Ginoo nag-testify mo nang gingon hantod kanus amin mula sila panimaslan nga atong mga tao dis kalibutan. Nga matod pa niya sa verse 11, and white robes were given unto every one of them. And it was said unto them that they should rest yet for a little season until their fellow servant and also and their brethren that should be killed as they were should be fulfilled. Hangtod daw kuno nga kanang atong mga kaubanan ug mga kaigsunan nga sila mga matay ingon nga sila gayod matuman tong gi-prophecy nga din kanang giingon niya in my name you will be despised, you will be killed, you will be torture kana sa panahon nga din ang Ginoo manimalo kay ang panimalo sa Ginoo kini great tribulation mani kung imong ni sabton pero katang mga iya gayod sa Ginoo hatagan ta mao nang and white robes were given unto every one of them ngadto sa matag usa and it was said unto them that they should rest yet for a little season until their fellow servant and brethren mapulpil nga sila gayod katong gi-prophecy sa Ginoo even my very elect tungod kay ngano man wa man naning kamot mo bitaw ningon strive your own salvation sa matong salvation kanang changes kanang twinkling of an eye mo bitaw nang niani tadringon ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 5 atong groaning atong mga paghangyo sa Ginoo nga din kita mailisan dili lang kay maluwas giluwas naman ta niya ba pero unsa may last kaluwasan tulo ba ka klaseng kaluwasan usa yang gingon sa 2 Corinthians chapter 1 verse 10 tulo ka klaseng kaluwasan the past the present and the future unsa o mga nato ta makalahutay ta o maluwas pa ta sa future kay ang kaluwasan sa future is mo bitaw nang yang gihugasan ta sa dugo gipakaon ta sa pulong sa Ginoo mo po na nga magbubo siya og power o espiritu aron kita masuotan kanang robe nga iyang giingon given every man of them and it was said unto them that they should rest yet for a little season murista sa gamay lang panahon kay nga naman jutay ra man ning tribulation ba ang flood is 120 years 40 days and 49 lang nangamatay na pero kining 42 months nga din kita mag-tribulation manang gingon nga bisan pa nagmahitabo ng panimalos sa Ginoo kay panimalos man gyud ang great tribulation nga mao na yang gingon din nga din ang mga iya sa Ginoo tagaan na og robe kanang sinina ba nga din yatag sa matag usa nga aron makaingon sila said unto them that they should rest for a little season until the fellow servant boto mga abi nimo kinipulong sa Ginoo sa mga tao ni nangalagad ha atuwa nangalagad wala ni mo nang naipulong gisulat dito nga mas maayo pa ni atong tao nga wa kaila kaysa nakaila kay ngano man katong tao nga nakaila nya wala naning kamot mas worse pa ang iyang mabati kay ngano man ang great tribulation mahitabo sa iyaha dali ba kaning great tribulation bisag unsa ka Kristohanon karon mingon ka adigyo ko magpamarka unya ang balaod sa great tribulation is walay makapamalit walay makapamaligya gawas kung dunay marka naitabo na ba niya itong una pagtukod sa kalibutan wala pa may tabo lang ni mo bitaw tuningon siya nga alaot kamong mga mabdos na masuso ang unag yung alaot katong na mga anak mo bitaw na pag-pray good mo balag maalaot na imong anak basta ikaw di maalaot kay kung di ka malaot ang imong anak labaw pa di maalaot kay nga naman naningkamot ka labaw pa imong anak dalod jud nimo ibilin din nimo ng anak mo nakap sa diya nga moabot ang pagpangilis labaw pa ang bata mo yung unahon ilisan mo bitaw na ninyo si Jesus Christ magpakabata kamo kay kung dili gani mo sama ni ng bata di gyud kusog sa gingarian sa langit kay ang bata ila ka na ang gingarian sa langit mo nagiyon niya padula ang bata kay mao na makaproblema sa usa ka ginikanan o na nga mga ginikanan nga wa naning kamot mao na pinakagrabe
nga diin ang ilang anak mao ka na ang muluto sa ilahan number 1 kay ngano man usa may mo ipagkaon sa ilabi kay di makakapamiligyaw niya ikaw kay nahibaw naman ka once nga makamarkahan ka sa mapintas nga manap maluwas pa ka dili na di ba asa may mo pilion marka sa mananap o marka sa Ginoo adunay mark of God mo bitaw nang sa Revelation dili usa niya silutan ang kalibutan ba dili usa daw niya itugot nga diin panglutuson ang mga tao hangtod nga masilyuhan niya ang mga iya mo bitaw nang nagpaabot sa silyo sa Ginoo mo nang nanganita dinhi mo nang maningkamot yun nga diin makapabilin yun kay wata ka balo kung kadto mo silyo ang Ginoo basig sulod Domingo o sa katapusan ban bulan sa 2020 wata kabalo basta importante maningkamot ta ayaw nag-isipan nga basipag dito niya ikaw di ka maningkamot sa tinuod lang dunay prophecy ang mga tao nga nagbuhat og dautan dili nakabuhat og matarong ang buhat pasabot ba kung ang imong gibuhat nimo diri sa atubangan sa Ginoo karon baliwala lang nimo baliwala na lang gyud nimo antud sangtod man kung ikaw napukan sa pagsulay mapukan ka ra sa pagsulay puhon bisa pag nangalagad ka, katong imuhang wa pa na overcome nga pagsulay, dapat mugruga nita, kung doon na tayo pagsulay, nga kanang mga pagsulay, di yun ta kagwantaan, kinanglan, makaikyas ka ng pagsulay, kay maunay gamiton nga pagsulay, sa gitawag og dalas, seconds, kaya ang mapintas nga nag-double time na, mag-double time, pinangaron di lang yung kagatog langit. Kaya kung dili ka matindod-aron karon samtod na nakadinatino kay nga naman mo na niya ang adlaw nga giprophecy ni Daniel o sa Revelation nga nagbuhat og mataron di na nakabuhat og dautan o bitaw nang mag-anad gyud aron maanad gyud ta nga din ang atong anaron nga din kita convince gyud ta ining adlaw manang tulo ka butang giyang gingon ha sa una nga yung kinahanglan gayud nga kita mag-delight mag-desire o ma-convince yung wata na convince, yung Apostol Pablo sa Roma chapter 14 verse 5, be convinced of the day that man will be convinced. Kinahanglan ma-convince yung kang kining adlaw ni iya gyud sa Ginoo. Kinsa may na-convince ining adlaw be? Doon na ba yung mga tao nga kining adlaw nga gihatag sa Ginoo sa usa ka Kristohanon? Convince ya? Mo nang hinungdan nga din aron dili siya ma-absent, aron dili siya wingon nga maglalay-langay. Kay nga naman, na-convince siya nga kining adlaw ni iya gini sa Ginoo. Muto ba mo nga ang Ginoo naghatag og adlaw sa tao? Manang gingon niya dito atong una pang panahon 6 days. Do your work and 7 days you must rest. Pahulay na mo kay gibless na sa Ginoo nang ikapito kada niya ikaw muto ka nga Kristohanon ka. Kung ikaw iya sa Ginoo, unsa may dapat ma-convince gyud ka ng adlaw dapat. Ma-delight pa ka. Mag-desire ka ng adlaw kay iya na sa Ginoo. Mo bitaw ng ikalimang silyo mao ni ang mahitabo gayon. Pero makaikyas lang tang panimalo sa Ginoo sa mga atong mga gitawag og fellow servant and their brethren that should be killed as they were. Nga kanang atong fellow servant and brethren should be killed yun, makil yun na sila kay gano man. Dili man sila andam. Pero katong nangandam, nga diin makunsaran siya, kung nang gingon white robe were given to everyone. It was said unto them, that they should rest. Kinanglan makapahulay kita, dili na ito pwede nga matubang tana. Dili na ingon na ang Ginoo nga di naghatag ito sa provision. Pamaagi ba? Kung sa atong buhaton, mo nang nianita din kay mo man ni atong guidance, mo man ni atong gitawag og light ba? Ingon pa ni David, thy word is a light, a lamp. Light and lamp into my feet. Mo na yang gingon mo ni ato ang pagabuhaton puhod. Mo na kung moabot man ang 666 kita diri masilyuan na ta, mag-steady lang ta diri. Until may tabo na nya. Mo na kung gingon dili bata duulo. Mo nang gingon ang Ginoo nang bala nato kay ngano man. Iya tang isipti kay do na tay robe of were given every one of them. Ngano man aron and it was said aron makaingon gyud nga gingon nga kita makapahulay ta in a little season kay dunay great tribulation diri. Ya pag gumana ning great tribulation, wala yang gingon ang Ginoo may nagbuot ini nga ang mapintas nga manap magari diri kinsa may sudlan sa mapintas manap kanang mudaog sa gira karon kay wa mo pa may hari diri, wa pa may great man diri.
Magira pa man sila, nya mo man prophecy ni o gisulti ni Jesus Christ sa mga 12 disciples kanus daw matapos ang kalibutan. Sa diyan na mo gira, makadungog mo gira ug magira nasod batok nasod. Pero that is the beginning of sorrow. Mo na grabe kayo nga kagulan na nato nga wayo nang muno. Mo bitaw na karon pandemya karon beginning of sorrows na ni kay ngano man. Mo na ni ang ilana mo na kung musulti ko ninyo ang ginong hapit na mo balik. Mo bitaw na nga diin kita mangandam na gyuta. Kasi yung dingon din sa Peter. Ang Isaiah nag-ingon sa verse 32, 17 and 18. Isaiah 32, 17 and 18. And the work of righteousness shall be peace, and the effect of righteousness is quietness and assurance forever. Sa verse 18, and my people shall dwell in a peaceable habitation, and in sure dwelling, and in a quiet resting place. Kining gingon ti Isaiah is about ni righteousness. Kining righteousness, mo na kung gingon sa inyo, is a fine linen of the saint. Mo ni ang gingon nga giandam sa Ginoo, di ba? I-ready niya ang iyang pangasawunon. I-arid niya, i-grant niya nga kinahanglan i-arid yun siya og fine linen, which is the righteousness of saint. Kanang righteousness of saint, the work of righteousness, ang buhat sa righteousness is peace. The effect of righteousness is quietness and assurance forever. Sa verse 18, and my people shall dwell in peaceable habitation. O mo na magpuyo siya nga adunay kalinaw kita dili. O bitaw na nga bahalag ng mag-great tribulation na bisag asa mo nga nagpuyo, doon na mo'y kalinaw kay silyado naman mo. Kung nag-iingon ni Jesus Christ nga ang hinatag sa iyang amahan, wala gyud mawala. Di gyud ka mawala kay nga naman. Kung magbuhat kag righteousness, makabaton kag kalinaw. Kaya ang epekto ng righteousness is quiet. Hilong ba? Hilong. Di ka maratol, di ka matrubol, dili ka maapilan ng great tribulation. Kaya nga naman, gisilyuhan na ka sa Ginoo. Una bitaw na may tabang great tribulation, silyuhan usa ka sa Ginoo. Una niya sakiton to ang kalibutan, ang dagat, matud pa sa revelation, which is katong mga tao diri nga diin kanang nagdala sa ngalan sa Ginoo, nga baliwalaon lang. Abin mo daghang kay punishment diri yang giingon. Katong isip Panaya chapter 1 verse 8 o 7 man siguro to. Na diin nga ang mga tao daw nagasimba o niya niisimba siya dito sa simbahan. Na diin wala nagsuot og sinina nga pangsimba. Ang matod pa niya, foreign apparel. Silutan yun na niya. Muna yung gingon dito. O katong gingon ni Jesus Christ, kanang parables of the kingdom of God is like a king na naghanda og kasal. Unya, doon ay gi-invite niya nga nakapasok dito, nga wa nagsuot og sinina sa kasal. Unsay gihimo sa ari, gipagapos og niya, gipalabay sa gawas. Osad na atong may tabo, gabisan ka mo na sa kingdom sa Ginoo. Nya wa mo nagsuot, ug kanang gitawag ug labaw sa tanan ang Ginoo ra mo yung suot. Mo na magpaabot ta unta ang Ginoo. Suotan ta, ug kinsa may suotan sa tuwa kung ikaw wa ka na born again. Mo bitaw nang mag-usab gyud ta kanang ato ang gitawag ug unrighteousness. Mahimo ng righteousness. Mo bitaw na iyang gingon dinhi. Kanang righteousness is makabaton kag quietness ug assurance forever. Kanang people magpuyo na siya og peaceable habitation and assured dwelling place, a quiet and resting place. Makapahulay ka bisag pag mahitabo na kay hatagan matagrog aron katong giingon dito ingon sa Revelation nga diin siya should rest yet for a little season. Kay kana little season ra man ang gitawag 42 months. Kana 42 months 1.5 years lang na. Pagamyan pag ina sa Ginoo hangtod moabot yun ang Ginoo. Moabot ang importante nga din ka ng great tribulation no kita makapuyo ta sa kalinaw. Kay nga naman nagbuhat man tag righteousness, kanang righteousness ang epekto ana is quietness and assurance. Kasiguruhan na nimo. Moabot na magbuhat yung tao righteousness, pangitao na to ng righteousness which is the kingdom of God. Muna kanang giingon niya dito atong unang panahon nga diin iyang tapuson ang unod, ang kalibutan, ang mga tao. Giingon niya kay nagbasol siya mo na hinungdan ipadala niya ang luno
Diya pabuatan sila arka kay kung kinsa to'y musulod pero giprapisi naman nga din ang mga tao violente na gyud, corrupt na gyud. So therefore, giprapisi nga walo ra gyud maluwas even na ay arka. Bisag na ay arka kita karon bisag pag naay kingdom nga giwali ni Jesus Christ nga manginter ta ang mga tao dili gid mo inter. Dili gid mo sulod mo bitaw na kamong giwalihan, kamong nakadungog. So bitaw na yang giingon, do not harden your heart. Anay pulong giingon dito. Kay kanang heart, matod pa sa dictionary is the vessel. Matod pa sa dictionary ha, the vessel Noah built at God's command. Ang dictionary nag-interpret na wa sila kabaluan ng heart. Giyon sa nila pag-interpret sa diha nga nabasahan nilang Bible, diha pa nila gisulat sa dictionary nga kana sudlanan na nga matod pag gituko dinuwa nga gisuko sa Ginoo. Mo nang heart. Unya dito sa gitawag og Ark of the Covenant, ingon pa sa dictionary, ang interpret sa dictionary, the sacred containing the tablet of the Ten Commandments carried by the Israelites during their wandering in the wilderness. Ora na interpretation sa mga tao nga din gipasabot nga daan sa Ginoo diya sa Bible. Katong Ark of Covenant, vessel gyapon to. Sacred lang containing kanang panudlanan ba nga balaan ba nga din ang Ten Commandments nga gikuha ni Moses dito sa Mount Sinai, gipasulod sa Ginoo dito, giingan gud ni Moses buhati na og Ark of Covenant. Kaya aron dala-dalahon na ninyo bisan asa mo dili mo mapildi. Kay katong covenant saad sa Ginoo, mga saad sa Ginoo, why makapildi ninyo? Mao hinungdan nga din abi mo nay nahitabo katong Ark of Covenant nakuha sa Egypto. Sa Palestinian nakuha nila ba na history diri nga nakuha nila to ang Ark of Covenant ilang gidala dito sa ilahang syudad. Pagadto nila sa syudad nangamatay hinuon ng mga pari, nangamatay ng mga dagkong tao sa ilahang mga pangalagad. Mo nang ningon na lang sa iuli na dito. Kay sa Ginoo man to para man to sa Israel. Unya katong Ark of Covenant nga matod pa niya sa diya nga moadto mo sa yutang saad, dala na ninyo kanang Jericho nga ayaw na ninyo awaya pamatya. Ayaw na ninyo pambusila o pamanaa pambagkawa. Libot lang mo ikapito. Pag ikapito tungod kay gidala ninyo ng Ark of Covenant singgit mo. Mga matay ra na sila kay mag-unay ra man to sila, magtiligbasay ra man to sila tungod sa kahadlok nga agwaton sa Ginoo. Mo bitaw ning Great Tribulation, prophecy nga din ang tao mahadlok Dios. Kung ikaw di mahadlok, maabot yun ang panahon. Ayo ko ina nga dili mi tinuod. Abi mo do na ko ikahadlok sa Ginoo nga din ako makapuyo ko ng Great Tribulation. Mo bitaw nang naghila ko kanunay sa Ginoo nga usa Ginoo. Ayaw lang na kay wa matamasayo sa ato ang kinabuhi. Mo na nga panikabot jud ta. Mo na dapat sila manulod. Ya kita manulod ta ining kingdom. Kanang kingdom nga iyang giingon sa Hebrew, that cannot be shaken. Kay uyugon man gyud sa Ginoo ning kalibutan aron makita kung kinsa gayoy iya sa Ginoo. Kita di pa ta kabalo kung kinsa gayoy simbahan nga tinuod ni. Basta kita maningkamot gyud ta nga di makabot nato ng righteousness. Makita nato ng righteousness aron mahibaw-an gyud na sa mga tao kung kinsa gayoy ang witness. O manang giingon diri sa kalibutan. Mo bitaw na manulod gyud ta sa kingdom. Kay nga no, ang flesh and blood, ingon pa niya, cannot inherit the kingdom of God. Mo nang giingon nga, panikamutan yun na ito, nga mailisan ta. Ang Roma chapter 14 verse 17, mo na iyang giingon ha, the kingdom of God is not matter of eating, but is righteousness. Dili ni may tungod sa kaon-kaon ha. Dili ni may tago, mo nang wala na tayo party, wala na tayo Christmas party, wala na tayo kung diri kay nga naman ang atong tuyo diri is about God, di ba? Ang mga kasimbahanan is about God na dili na about negosyo, dili na about nga ang tao makabaton og negosyo aron makahatag sa Ginoo. Pabito hinungdan nga si Jesus Christ nasuko dito sa templo nga naman kaysa pagsulod niya dito sa Jerusalem, nakita niya ang mga tindero, nakita niya ang mga businessman. Matuningon siya, giyon sa man ninyo ni akong gingharian, gihimo man ninyo ning langob sa mga tulisan. Kung nagkikurap nila ba, mo sa day na itabo sa mga kasimbahan ro, musugay ko sa dakong simbahan ay kantin. It's about content. Imbes ang pastor is ang iyang yung mission is about to tell the truth. Minimum ang sulti sa kamaturan din eh.
Mo bitaw nang hinungdan ningon si Jesus kay if you shall know the truth shall set you free. Munang dili ta mangani dili sa simbahan aron about eating, di ta magisgot ng eating. Nagisgot mangguta about pulong sa Ginoo kung say mahitabo kung sa atong buhaton sa kalibutan kay nganuman. Matapos naman ang kalibutan. Wana, ingon pa sa Romans chapter 14 verse 17, the kingdom of God is not the matter of eating. Wala ginay may tungod sa eating, wala ginay nagtudlo nga di mag-business ka, nga imo ang mga gitawag kong business mo prosper. Ako di ko pwede mo tudlo nga kamo, mo prosper mo. Ako di po kumuhampo nga mo prosper mo. Ang Ginoo ora mo prosper ninyo, ang Ginoo may nagsaad, di ba? Siya man, niya kung magmatinodano no, sigurado mo prosper mo nang way tao nga din nangalagad sa Ginoo ni prosper. Nangalaga ni prosper sila, tungod kay naning kamot manggod sila. Wabita nang ningon ang pulong ni Solomon ha, enough cease kanang to make your kanang work nga to be rich. Na may pulong gingon, undangin na ninyo pagpaning kamot nga kamo madato. O bito na nga usay, kung di ka kabasa, huwag kay mahimo. O bito na nga kamo, ako gisultihan ta mo. Mo na ang kingdom. Ikadua, ingon pa niya sa 1 Corinthians chapter 4 verse 20, the kingdom of God is not matter of talking. Or sa uban Bible, is not a matter of words. Kanang wali. But in power, mo na nga ako nagtudlo sa pulong sa Ginoo kung ako ning basahon, nagisgot ni nga ikaw dapat makabaton og gahom. Ang tanan mga iya sa Ginoo dunay gahom. Mo pa mo kabaluan na. Pero sa unta man nga way gahom kay nga naman. Mo nang mahadlok sa vaccine kay sa unta man nahimong Kristohanon wala man nila nabatunan og gahom. Kani atong pagpangalagad, kaning kingdom sa Ginoo is powerful ni, is about gamhanan ni mo nang dili ta angay mahadlo. Agi gingon ni Apostol Pablo, ang gamay pagtuo gulay lay kaunon. Nakalimutan ko sa verse ana, ako naman nagisulti ninyo, buto ba mo ana? Kung gamay ka pagtuo, gulay ray mo kaunon, pero kung dako ka pagtuo, bisag kun sa imong kaunon. Anong day allergies na may pang allergy basta di ka mamatay mo na yung but pasabot mo na mga tao mahadlok mo ka kung kay nga naman mamatay kay basi niya ma-high blood sabi no sa tinuod lang ang tinuod ma-high blood kanang white quarter gyud ay mo nang ilhanon sa mga tao masuko di ba kay white quarter pero diha sa Ginoo is kaning nahimot ang Kristohanon ni dawat sa Ginoo do na tay power kay nga matud pa ni Apostol Pablo is sa 1 Corinthians chapter 4 verse 20, the kingdom of God is not a matter of talk, but in power. Mo tanan mga Kristohanon dunay gahom. Pwede ka makahingilin og mga daotan. Mo bitaw nang man-review ka. Atong una na inumdum ko nag-eskwela ko ba nga kami atong una man-review kun pud mi. Atong nasira ulo bagay dito sa mga eskwelahan daghang gyoy mga buwan ang adto dito. Pero glory to God, nga nung nakahiring ko nga din, doon ay usa ka babae nga gikan sa ilang marinti atong pastor nga akong classmate o ay schoolmate na ko. O nag-eskwela po siya, unya na adetoy gamay nga gitawag na pasmo na ako muna. Itukar dito, mutukar mo gina, namang gani ko igagaw nga din anak sa ako ang auntie nga pastora. Nitukar dito kay naamandaan na sa iya, nigawas dito kay ipakita dito ba sa akong pag-eskwela dito nga din ang gahom sa Ginoo maglihok yun, tinuod yun mo lihok, dili na kayo nagsimba-simba ta. Muna dagay mga nasira ulo nga mahadlok sa mga tao nga kung ikaw iya sa Ginoo mo itong nabatin ako nga din ang Ginoo kauban ako kay nga naman may man sila nga din na ano po na si Radgalo na ano po na muhadlok sila muduol na ko wala ko kabalungan ng mahadlok pero sa uban amigo man lagi doon na pa'y pastor ako maagbayan ko sila ako di ko kaagbayo ganun mga doon na espiritu gani manghawa sila sa atubangan ako bisan kini mga doon ay gitawag og kanang gibati mutanaw na sa ako kung ako tutukan wala dahil na sila bulakaw gyud na siya mo na kay ako nainumduman gyud kini atong pagka-Kristohanon dili ni about pulong mamina ta pulong do na tay gahom kay nga naman anak mata sa Ginoo di ba
Ang Ginoo mo'y gamanan mo na ang Ginoo naghatag ka nato og gahom dili sa katalaw kundi sa kaisog mo na ang power. Mo bitaw nang dili ta ngayon mahadlok ni mga butang sa kalibutan mo na yung gingon nagsulti siya ayan yung kadlukin ang mupatay sa imong lawas. Ang kanang mupatay sa imong lawas ug kalag mao ang Ginoo. Natay gahom ingon pa niya dito sa Isaiah nga walay hinagibang gibuhat alang kanato. Mangulat at pagkasulti kung ikaw iya sa ginuwa lagi daw butang nga makapatay nato. Mo nang giingon niya dito dagay mga pulong giingon dito sa New Testament abot nakalimot na ko sa verse ang chapter ba pero ang pulong giingon gyud siya if God is with us who can be against us. Kinsa may supak nato, kinsa may kalaban nato. Mo bitaw na nato yung mga kalaban usahay ding. Mo nang dili kumadlok total ang Ginoo may lang kalaban. Mo nang nangalagad kog sakto aron ang Ginoo may mulaban nako kay kun di ko mulagad mangalagad sakto di man gid mulaban ang Ginoo nako. Mo na usay mo batit tag kalagod sa tong kalaban tungod kay ngano man wala man nilaban ang Ginoo nimo kay ngano wa man ka nangalagad og sakto sa Ginoo. Ang promise o ang covenant sa Ginoo mo na yang giingon the kingdom of God is not to but in power. Mo na ang power. Mo bitaw na ayang giingon dito sa Lucas chapter 24 verse 49. And behold, I send the promise of my Father upon you. But tarry ye in city of Jerusalem. Batod pa niya, until ye be endued with power from on high. Munang pabilin yun ka diri sa Jerusalem, hangtod nga kunsaran taggahom. Nga ang Ginoo, kita na natay gahom mo na, nawa na tayo kalaban, wala na mo supak na ito, bisag asa mo mo ato dito, kay maulawan sila. Pero kung kita mo'y maulawan, tungod kay wak matay gahom. Pero sila mo'y maulawan, kung kita iya, maubitan ng sultihan tamo, glory to God. Walay mo supak niya kung giwali. Amot, wapabuk ka kita, kay nga naman, saan man nila pagsupak, nga maumang ginagyan sa versikulo, be. Ang problema, kaya ako pag-interpret, ilang gisupak, kay nga naman. Kung sila po ako pa-interpreton, sa itong nagdebate mi ba, o sige na, ikaw interpret. Pagkalayo sa imong interpretation, mas kuyaw ang interpretation sa Ginoo. Nga maubitaw ni kinipulong sa Ginoo, dili ni basta-basta nato. Nga diin kita magdala lang tayo ni pulong kay mahitabo gyud nga kini mahimong blaspheme. Ma-blaspheme nato na, mo ni dili mapasaylo. Maubitaw na nga ang kingdom sa Ginoo, dili na about talk, kundi dili power. Mo nang magpabilin ta sa Jerusalem, hangtod kunsaran ta sa power on high. Kay nga naman, kining ato ang pagpangalagad is about ni gahom sa Ginoo nga kita nahimong anak sa Ginoo, nahimong tang Kristohanon. Maubitaw na bisag unsa pay i-inject nato. Maubitaw na yung gingon dito sa Mark chapter 17 at chapter 16 verse 17 and 18. The signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils. In my name you shall speak new tongue. Niya matod pa in my name, matod pa niya sa diya makainom og hilo, dili mo maunsa, mapaakan mo bitin, dili mo maunsa. Matod pa niya, ang power sa Ginoo pwede makatunog ng scorpion. Matumba ninyong scorpion, kung bagat pa, matod pa niya, about man to sa desert, nagay scorpion dito, giinan sila dito, mulakaw mo dito sa deserto, bisag na pa scorpion diya, di mo maunsa. Matumban lang na ninyo. Muna, usa sa butang, dingon sa Ginoo, nga kung doon na mo'y pagtuo, mabita na ang Corinthians, 1 Corinthians chapter 15 verse 34. Awake to righteousness and sin not, for some have not the knowledge. I speak to this to your sin. Ako ning isulti aron dili mo maulawan ha. Sa inyo ning kaulawan ako ning isulti sa iyang buhaton. Pag mata mo sarang pagkamatarong dili nang ingon simba-simba ka. Pangita ang righteousness. Kung right ba ni Lord, right ba ni? Kung mag-inquire ka, i-inquire yun ang pulong sa Ginoo, kitsa may musulti ninyo. Wabitan na yung si David sa Psalms 27, one thing I desire that I may dwell in the house of the Lord. Kung sa man, to inquire the beauty of God, arong pag-inquire kung unsa katahong yun ang Ginoo, kanang mahibaw yun sa ba nga, beautiful yun ang Ginoo, di ba? Wonderful, kanang pasabot ang iyang pulong guys, kanang natuman ba, di ba? Kung magtuman ka sa pulong sa Ginoo, walay unsa nimo kay Ginoo na ang nagsaad ana. O bitaw na nga kulang ng usayat ang pagtuo. Wala yang gingon awake to righteousness. Kay nga naman ang uban wa man duy kahibalo. Wala yang gingon sa usiya nga diin iya mga katawhan nalaglag. Unya kung kita wa putay kahibalo, malaglag puta. Ang Matthew 5
chapter 5 verse 6, Blessed are they which do hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled. Sila mapuno katong giuhaw o gigutom. Blessed are they which hunger and thirst, gigutom o giuhaw sa pagkamatarong. Kaya nga naman, pagkapunpon yun ta mo na nga kamo, niani mo din because gusto mo nga ma-right yun na inyo ang kuhan, makabuhat yun mo righteousness, ihatag yun na sa Ginoo. Ma-filled kita, mapuno kita ba, mabusog kita. Aron, kung maabot ng giprapisi ni Amos, there will be a famine in the land, not famine of eating and drinking, but famine of hearing the word of God. Dili na tagot mo, kaya nga naman, napuno naman ta. Muna, karon, samtang pa karon, magmatata sa righteousness, kay bulan katong gigutom anong righteousness mo na, dapat mga Kristohanon ka mo, gigutom mo. Muna, kung gusto ba mo righteousness? Kabalo na ba mo sa righteousness? Mabitaw nang nagsigit ang tuon ini, kaya nga naman, kanang righteousness, ang importante. Kaya mo ka na ang fine linen, the righteousness of saint, mo nang before ta makigminyo sa Ginoo, kinahanglan magsuot na tadaan og fine linen. Nasuotan ta niya nga diin katong may tabo ang great tribulation, kunya ang mga tao for a little while o moment makaresta ba, makapaulay ta kay nga naman gitugot mangira sa Ginoo, there will be a great tribulation kay nga naman sama man gud na sa lunok. Kadin iya ang gihinduan ng mga tao, gilumsan yung mga tao. Mosa na ang great tribulation aron mahibaw-an joy kung kinsa gitong tinuod nga iya sa Ginoo mo nang maningkamot yuta. Kung bagat pa sila wa nanulod sa arka, kita manulod yuta sa kingdom of God. Ano pangitaon nato na kanang kingdom of God mo na ang righteousness. Ang Proverbs chapter 11 verse 18, but to him that soweth righteousness shall be sure reward. Tanawa, kung magtanong yung ka og righteousness, kanang niani ka din kay imong ipangita ng righteousness, sigurado yung kagantihan sa Ginoo. O bitaw nakita napatay panahon to seek the righteousness of God. Kaya nga naman kanang righteousness as importante yun na. Mo nang magmatata sa righteousness, ang revelation mo na iyang giingon nga suotan tag white robe ay everyone. No mo to and it was said unto them that they should be rest a little season. Ang revelation nga nagsulti siya kanang great revelation mo nang gitawag og antichrist. Mo bitaw na sa Hebrews mo ni akong ipabili ninyo una ta mo adto na punta sa laing episode or gitawag og Bisaya sa Ginoo, the final mensahe sa Ginoo. Ingon pa niya dinhi sa Hebrews chapter 4 verse 11 ha. Let us labor therefore to enter into that rest, lest any man fall after the same example of unbelief. Mo nang maghagok yun ta nga makasulod yun ta diya ni anang pahulay. Kay basil unya nga kita mga hulog unya may sama ta sa sample nila. Sila sample na sila. Ang mga Hudiyo, ang mga Israelite, sample na sila. Nga naman, sila nangahulog. Nga naman, sa inungdan nga sila nangahulog tungod sa ilang pagkadili matinuhon, unbelief. Dili sila kasulod. Mo nang ningon sa Hebrews, I promise in my wrath they shall not enter into my rest. Di sila kasulod sa ilang gingharian sa Ginoo unless kung dili sila mutuo. Mo nang nangatagag sila kay nga naman wa mong sila pagtuo. Mo ni akong basahon ninyo diri sa Hebrews chapter 4 na din iyang gingon dinhi nga aduna gitay tawag og pahulay kanang pahulay a little while mo na ato ang makapot tuhod kung maabot ang great tribulation. Mo nang ayaw mo kahadlok kanang great tribulation kay ang Ginoo nagtudlo nato kung sa atong buhaton. Mo nang mo ani kita dinhi hangtod makudsaran ta kanang gitawag og robe. Kaya nga naman, ingon pa niya sa verse 10, for he that is entered into his rest, he also hath ceased from his own work, as God did from his. Kung ikaw musulod ining simbahan, undang mo trabaho, ayaw mo pagunang-unang og trabaho, gani ang napulo kasugo, niingon mangganit sila dito, bisan pa ang imo mga need, ang imo mga katabang, paundangan na sila. Kaya nga naman, karong adlaw Sabat manggod, walay gamiton gayud mga galamiton sa adlaw sa Ginoo. Mo bitaw
nang ayaw mo pugunan mo sa trabaho. Lunaan ninyo ang Ginoong hapit na bubalik. Walang saan na ito paglibot. Wala yung giingon din kung winter ka anang rest, undangin na ang pagtrabaho. Kanang pasabot ba? Ayaw mo pagunaw-naon sa inyo ang buhaton karong Domingo. Ang inyong unaw-naon, kung unsaon na ito pagpahimaya ang Ginoo. Unsaon na ito pagtaod, paghimaya o pagdaig. Mong ginatong gianid din Ni anita din aron, gipilit ta, gitawag ta sa Ginoo, aron, mo honor and mo glorify o mo praise sa Ginoo. Mo man ay meaning sa worship. Manita din, simba ta din, di ta kabaw mo honor sa adlaw. Di ta mo glorify sa balay sa Ginoo. Dili ta mo daig sa ngalan sa Ginoo, kamaayo sa ngalan sa Ginoo nga gitudlo sa ato, di ba? Powerful na ang Ginoo nga di naghatag ana ato ang mga pulong. Mo bitaw nang iyang giingon sa kabutang ni Jesus Christ sa John chapter 15 verse 7 o John chapter 7 verse 15 siguro to 15:7. Kasi ganito yung gingon, if ye abide in me, my words abide in you, ye shall ask what you will, it shall be done unto you. Muna nga period na sa tanan prayer nga imong pagabuhaton. Bisa pagdagan imong prayer, bisa kung sa pagkadako ang prayer, bisa pagdagan kayo mga tao maghangyo kag ampo sila, dili na madawat nimo unless dili ka magpabilin sa pulong sa Ginoo. Bisan saan ako pag-ampo sa inyo kung walay pulong sa Ginoo ninyo. Mo bitaw nang muwali ko daan ninyo aron kani akong prayer magpulos ninyo. Wanang giwalihan ta mo. Mo bitaw nang dunay giingon dito sa Isaiah. Giingon si Isaiah, do not pray these people because they are rebellious spirit. Masinagpa ko ng espiritu mo bitaw nang moingon ko ninyo. Although ako nag-ampo magyud ko ninyo. Pero dili na matubag ang akong pag-ampo sa inyo dili na tubagon sa Ginoo para ninyo. Kay ngano man kung mo reveal mo inyong pulong sa Ginoo kay wa mo nagpabilin. Sigurado gayud tubagon ta sa Ginoo kung ikaw magpabilin sa pulong sa Ginoo. Unsa man pulong sa Ginoo magpabilin. Kanang atong gituman ang pulong sa Ginoo ba? Munang ningon si Jesus Christ, maayo man ang tawag nako niya, di day mo mutuman sa sugod nako. Gingonan niya dito sa John muna akong gisulti ninyo, ang tanan akong giwali ninyo, naisulat na. Ang usa lang kabutang nga di, wa ko'y mahimo kundi mo muto, okay nga naman, si Isaiah, nag-ingon naman daan, Lord, who will believe our report? Munang ningon niya ang Ginoo saya, iwali lang ang akong pulong, kay faith cometh by hearing by the word of God. Mabot ra na sa ilang pagtuo kung sila magkadungog. Kung wa sila madunggan, usa o man para ana ra mabot ang great tribulation, wa may madunggan sa inyong buhaton. Magpaabot lang mo ang tinuod nga diin dili mag-rapture. Una mag-rapture, una mubalik ang Ginoo. Moagi man kita great tribulation, mo bitaw na akong gingon, paningkamot jud mo diri. Mo bitaw na nga importante gayud do na kita gitawag ko. Anang tulo na kabutang nga din, aduna tay willingness. Anang earnestly or faithful. Do not ay willing in heart, wag akong gisulti ninyo, mabita na akong mingon ninyo nga, mabiling din mo sa Ginoo karong adlaw. Total, hapdi raman ta. May mostly ang panahon, tama na nang mag-spend ka og time dili sa kalibutan, kaya ang inuhapit ng mga balik. Mabita na ningon sa Revelation, be watchful and strengthened. Be watchful and strengthened. Kaya nga naman, that days, kanang ang remaining days is ready to die naman. Hapit naman ni mamatay. Pasabot ba, wala naman tayo kapadulngan. Kung pa may makasulbad ining pandemya, doon na ba'y plano sa pandemya karon? Wala, antad-samtad na libi sa pag na ay vaccine, pero matod pa nila, dili na. Pero diya ang atong paglaong, diya na lang sa Ginoo, bilang kita Kristohanon, mabita na importante, doon na tayo naalis sa Ginoo. Manindog kang tanan. Samtang sa mga kaawit.